Tuwag panagisgot ka naman kapamo atong balikan niya ang speakers linya atong kawan ng sister station sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinagi kang Bombo Pit Gambe. Na nakahatag og pagbahas Mga sa pila ka kadalanan namo nga gakabahaan. So pila ra to ka mga isa ka oras man siguro to kapin baga kabombo then pagkawagtang sa pagbundak sa uwan kagabi nagtuloy-tuloy na din nga walay ulan hangtod karon mga takna ilabi na diri sa sentro nga bahin sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato mga balita kay usa sa mo ang abogado nga nakabase dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, iya nga gisaway ang laway nga talan-aon diyang iyang nakita nga gapanghinambog ang mga anak sa mga kontratista sa social media, ilabi na kining mga kontratista nga nalambigit sa mga anumalosong flood control project sa Pilipinas ang ilang ginikanan. So matod pa ni Attorney Robert Maestre nga kasagaran buhaton sa mga ginikanan ang pagbadlong sa mga anak sa pagpasikat sa ilang galante nga kinabuhi. Pipila kanila giakusahan na nga korap. Iyang gibutyag nga angay lang i-call out ang mga anak nga nagpakita sa sobra-sobra nga paggasto nga gipakita diya sa social media aron matuki og masuta kung legal ba ang tinubdan sa ilang gigasto nga salapi. Mao ka ng pagpabarog sa ng hugna sa ato mga balita paborite ka ng hugna dito sa Bombo Radio Davao. Pinaagi ni Bombo Limuel Duero. Daghang salamat Bombo Pit Gambe din sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa iyong mga nahagpan sa mga balita din sa iyong dakbayan. O karon mga kabombo, din sa mga syudad usab unang lakat sa mga panahon medyo kining hapsay abong kawanangan karon mga kabombo bano Bombo Radio Mindanao. May kanog karon nga walay lauman nga mga pag-ulan o malabot nga mga pag-ulan karong adlaw. O karon nga kigsunan na yan ang pagpabarog sa ikaduha nga hugna sa mga balita karong nga buntaga gikumpirma kagahapong adlaw mga kabombo sa management dinhi sa matud pa ka mall dinhi sa mga syudad sa G-Mall Labao. Adunay nahitabo nga gamay o gamay ra nga sunog pero maoy nakahatag usab og dako nga tawag dinhi kining alarma or kining kahadlok ngadto sa mga mamalitay din sa maong nga mall. And nahitabo kana dito sa ikatulong adlaw na kagahapon sa hapon subay silahang gipagula nga pamahayag nahitabo ang matod pa ang sunog ngadto sa usab matod pa ka mall dinhi sa mga dakbayan diin gilayon usab kini nga girespondihan sa ilahang mga emergency response team kauban ang Bureau of Fire Protection of Volunteer Firefighters. Iklaro usab ngini nga walay naangol atol sa mao nga panghitabo nga gideklara gilayon matud pa sa BFP nga fire out pipila lang ka minutos ang nakalabay. Samtang gikanayon usab sa Sampit nga mall nga pabilin sila nga abli atol sa mao nga panghitabo ingon man ang parking area o abli usab karong nga adlaw. Kay naman nga naalarma usab karon nga mga kabombo o kagahapong adlaw mga kaigsunan ang mga katawhan nga naa sa sulod sa mao nga mall o dali kini nga nanggawas human sa nahitabo nga mao nga sunog. Nasayran nga miabot pa sa unang alarma ang sunog nga nahitabo pasado alas 6 ang takna nas gabi. Subay sa inisyal nga investigasyon ni Senior Fire Officer 1 Genesis Charon nga ang mao nga investigador sa Bahala Fire Station nga ang hinungdan matud pa sa sunog mahitungod lang ni sa kining suga mga kabombo Bombo Radio Mindanao ang hinungdan sa mga sunog kay nag-overheat o na-timingan dito nasa sulod sa bodega ala dito mga papel o guban pa dito mga kigsunan nga gipangtambak ka mga produkto
gumikan ini padayon gyapon karon nga nagpahimangno ay nga mga otoridad ngadto sa publiko aron nga malikayan ang susama niini karon nga mga insidente og gipaigmat usab karon ang mga mamalitay nga kanunay jud magbantay kanunay og mahimong magpabili nga kalmado sa kanunay usab aron nga makaluwas usab sa bisan unsa nga mga dili matagna nga mga peligrosong panghitabo ilabi na karon nga mga taknaa ilabi na karon bermans mga kabombo nya diin ang uban mga tao busy sa lingaw-lingaw mao na karon nga dapat kung laglingaw-lingaw ta at the same time mao na pahimangno karon sa kapulisan sa mga otoridad nga magmaigmat usab aron nga makalikay sa bisan unsang matang sa peligro. Og mao kada karon mga kabombo ay ikaduhang hugna sa mga pagpabarog dinhi sa mga balita dinhi sa mga dakbayan sa Davao atong ipasa ang linya ngadto sa Pika Station mga kabombo sa sister station sa Bombo Radio Gensan. Pinagi kang Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo Lemuel Duero. Ang lakat karon sa panahon diri sa Dakbayan sa Los Santos nindot, wala kami ti mailhan nga adunay pagbundak sa ulan. Nia ang ikahatulong hugna sa ato mga balita, gikonsidera karon sa kapulisan diri sa syudad sa Los Santos ka usa ka economic sabotage ang gihimo sa mga nalambigit sa illegal nga pagpalusot sa sigarilyo gumikan kay sa miaging adlaw kapin sa 15.7 kabilyon ka pesos ang kandidat sa sbagan sa garilyo na kumpiska sa mga otoridad sa Region 12 dito sa may Panatan Border, Pikawian, Cotabato kung asa diri kini gidala sa may dakbayan sa General Santos. So humad gina kumpiska gidala kara giturn over dito sa Bureau of Custom kung asa sa mga operasyon sa kapulisan adunay mga nadakpan lima ka mga individual nga nadakpan kada sa checkpoint kung asa dako ang kawadon sa panudlanan sa gobyerno sa buhis o sa taripa nga dapat basilutan, makasuhan, nisgutan o sumala pa sa mga operasyon daghan na mga modus operandi nga gihimo ang mga smugglers diri sa Region 12 kung asang uban sumala pa sa atong otoridad gipalamanan kana or sa likod gabahin silang sakyanan adunay isda pero kining pinakaulahi nga 15 milyones ka pesos kapin ang uling ang gipalaman sa likod gabahin uling pero sa unahan di ay sa sulod ka sa sakyanan makita nimo ang bulto-bulto mismo or ang mga kinarton mismo nga mga sigarilyo. So naghihagit karon sa atong otoridad ang uban pa nga mga opisyal nga dapat makigtabayayong og nanganti sila nga dili kini ang labing una apan mas daghan pa o dapat mahumana jud ang ingon ani nga mga ginbuhaton diri kana sa ato ang Region 12. Mao kadto ang pagpabarog sa ato mga balita mga kabombo gikan diri sa may Bombo Radio Gensan. Ang sunod ato kanang ihatod kana sa Bombo Radio Balay-Balay pinaagi ni Bombo Jermal Balater. Daghang salamat Bombo Radio Gensan ug Bombo Edna Mendoza. Ang lakat sa mong panahon diri sa dakbayan sa Balay-Balay. Hapsay nga mong kawanangan karong buntag ug walay timaylan nga mga pag-ulan na. Pagpabarog na sa ikaw pat o galinghog na sa mga balita nga among nahipos. Diri karon sa among dakbayan kay gumikan na hisgutan panubig diri sa among syudad kalabot na sa Prime Water. Kay gipagawas sa Board of Directors sa Balay-Balay City Water District kun MCWD ang pre-termination notice batok sa Prime Water Infrastructure aron matubag ang nagpadayon nga problema sa palpaka nga distribution supply sa tubig sa dakbayan sa Balay-Balay. Kaya sa pagiginabi mismo sa Bombo Radio Balay-Balay kang John Arrua, ang Board of Directors sa Balay-Balay City Water District nga nagtapos na ang 60 kaadlaw nga ultimatum og subling mipasa ang Board of Directors og resolusyon nga nagdugang og 90 kaadlaw nga pre-termination notice aron natagan og gigayon ang Prime Water sa buhat og epektibong aksyon. Kay dugang pausab ni Arrua
Taliwala nga natapos na ang 60 days na ultimatum. Walay manong dadong lakang nagimo ang poy mga tarinungdan sa padayon nga pag-agwantang sa mga residents sa Dakbayan sa kakulangon sa serbisyo sa panubig. Sa mga karon kasaptang usab nga ning kamot ang lokal nga kagamahanan o ang Malaybalay City Water District nga makapangita og pamaagi aron mahatagan ang mga kabalayan og hapsay nga distribution sa tubig samtang gihulat pa ang tubag og aksyon sa prime water infrastructure. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao ka nga pagbarog sa ikapat ug ulayng ugna sa balita. Atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinaagi ni Bombo Pit Gambe. Mga kabomboy ni nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ing adlaw nga Domingo. Happy Sunday diyan ninyong tanan, pizza 7 sa bulan sa Setyembre 2025. Og inyong nabati usab ang atuang mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Lemuel Duero, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Edna Mendoza, gikan sa Bombo Radio Malaybalay Bukidnon Bombo Jijumar Balatero, og nanugad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon Radio Bombo. 45 minutos na kalabay sa 5 ang takta sa